Example, mingon ta og mother is to father, so aunt is to Uncle. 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 So ang iyang answer ang kanang katapusan lang. So, There you go. Like for example, moingon ana, mother is to father, aunt is to Uncle. Aunt is the Paunahan comical. Ini, oh, ini paunahan na. Nay, man sir, ano lang? Kaya naman ang maulahing duha, kaon sa kuan. Asin. Asin. Okay. Oh. Pen is to write, hide is to draw. Draw. Color! Oy, pataas! Oy! Nga sample pa to, pataas ba? Pataas ang. Oh, dili ba sa'yo? Sample. Sige. Ate, Nasa tiil. Ah, TL? Asa ba ta? Unsa? Pataas ah. Wala tiil. Wala tiil, pataas ang TL. Sige. Sige. Ha? Hey, lapas. Goldfish is to aquarium as horse is to harm. Harm. Ha? Barn. Barn. Ha? Ba? Way ka ba? Ay! Oh, kaon mo. Nakita man ko diya. Wala ka, ulo-ulo na. Wala. Ayaw, ano, saba? Ana daan. Kabasaan ninyo mga una, di pataas din mo sa lungkuan. Ay, Ay, answer na nga. Dapat Dili pa na lang. Paunhanay ba? Oh, pauna na. Paunhanay pa itong. Kuan ba kana magpaunhanay og Ah, sige, paunhanay. Paunhanay lang. Pablikay sa Ah, utok. magbasa dayon. Okay. Okay. Wala, wala na. Okay, paunhanay. Stem is the plant and Trunk. stump is to Three. Trees. wood. Three. Ah, one. Kain kayo. Isa pa gali. Wala, isa naman. Pero mahuman. Long is to short, as to big is to short. Ah. Ah, bago. Dapat pasog. Hinay, hinay. Okay, Ay, wala. Pareha ra, tabla ra, tabla. Wala, sige. Water is to boil, as ice is to Melt! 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 Mel. Oh, ang ako una. Una dire. Una dire. Kaya kung yung milk. Wala, sige, tigusog sa answer. Okay. Beer is Beer is to horse, Horse horse is is to- to Saan na? Meow. Di oy. Kanding. Ay! Anak-anak. Isa. Puman, puman. Asa, sa, Kids. Saba. Dili, dili. Ay, dili! Dang, ano? Horse is to... Sino tawag sa horse nga bata? Dili oy. Puman po. Saan Ang na? Ay, po laman. niya kanang yang ang kanang yang ano ba? TL ba ang TL ang kamo? Horseshoe. Is to show. Yan, tak, tak, tak. Unsa gali nang tawag anang Siyempre, ang bear mo, ang iya Ay, ko iya is ko, po. ah. Ah, po. Ang sa ni characteristic niya ba? Characteristic niya. So ang kabayo unsa man, magunsa man siya. Malakaw? Manipa. Nipa. Kick. Gaga. Run. Dili. Sirit na. Kick. Ah, sirit ay. Sirit, kaya ako answer. Horse is to. Ride. Is to. Drive. Horse is to. Sakyan man. Run. Unsa day na? Hop. Ah. Gibidik, gibidik. Hop. Ano? Ah. Okay. Hop, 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 hop. Okay. Hard is to. Cotton. School is to Small is A to- school is to. children. I say herd is hard. Dili hard. Herd. Unsa ang Cattle herd, man. sir? Saan ang herd, sir? Kanang group of kuan ba kanang like for example. Pupils! Children. Children, pupils na. Learners. Learners, pupils. Pupils. Students. Dili. Ang herd para na sa mga cattle like cows, carabao, Learners. ah, Learners. sheep. Learners. Oh. Learners. Teacher. Students. Students or pupils. Ano? School is to study. Learning. Learning. Group man gud eh, di ba? Ang herd group, unsa man ang group? Group sa mga cattle. So kung kining school, School is to educate. group, People. unsa man ang klase? People. Unsa man klaseng animals ang nag-group Educators. tawag og school? Learners. Learners. Dili jud mo hinatag nimo. Kajut lang din. School is to. Di jud mo hinatag nimo ba? Ah, Group of fish. Oh, fish. Grupo man gud sa isda school. Ay, abi na School. Grupo na siya. Sino ba? Eh, grupo Ay, sa sabi na ako, eskwelahan. Ah, Abi na eskwela. Cattle, ang ilang grupo gitawag og herd. So ang Karon fish mo gitawag ang tawag, grupo sa- Ah. Aron na ko mga isda na daytaan ni. Ay, bawat rang nimo. Ah. Ah. Wow, anong nino? Okay. Watch is to Read movie. is to Read is to watch. Read is to book. Ah. Okay. Right ang ma'am eh. Of course, analogy. Cow is to mamas. Eagle is to Bird. birds. Oh. Okay, una ko. Just duman ta si very very sad. Thirsty is to drink, hungry is to eat. Eight. No. Rina, Bracelet is to wrist, ring is to Finger. Finger. Oh, ay ra kay. Mo, kabalo ko, finger. Dali Gusto mo dyan? Ay, ako yung naka-answer noon. Kusog lang yun siya. Spoon is to glass is to Drink, drink. drink, drink, drink. Vase is to flowers. Pot is to Plant. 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 Plant Ah. Pakita sizes. Ano na yun? Tongue is to Nose taste, taste. Nose to smell. Kung kinaunhan ha? Unahin mo. Cat is to run as one is to Crawl. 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 Di na nakuha. Please Dry guys, is to wet. is to wet. Basta nakabasa kaya aron makauna ko. Grocery store is to food. Is drug store is to medicine. Okay. Ya! Right time! Dugay ta naka-answer da. Scale is to weight as ruler is to Measure! Oh, line. Weight is to length. Left. Ah. Ang katason man. Line. Lent, dili ko. Those is to water is to air. Mother is daughter. Father is son. Clock is to time. Thermometer is to temperature. Ba sir Bonelo? Size gani. Author is to writing. As painter is to painting. Drawing. Drawing! Drawing. I I to see. Here. Here. Ear is to hear. Paula nila eh. Wala nila in. Ato na ikuan sa kuan next week sa Bulinsong. Then mag-research.